Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning, maayong buntag ug maupay na aga ha inyong katanan sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas. Today is Monday, May 4, 2020 ug kami sa GMA Regional TV Live nang hinaot nga maayo ang inyong pagmata karong adlaw ug daghan kayong salamat mga kapuso sa inyong padayon nga pag-uban kanamo. Hinaot nga kining mong programa ang mukumpleto sa inyong kabuntagon Lunes hangtod Biyernes matag alas 8 sa buntag. Sa mga mama diha, sa dili pa magkuti-kuti sa mga buluhaton sa balay, relax lang una. Hinay-hinay lang, aron dili maburyong. Sa Biz Talk, makauban sa akong partner nga si Cecil Kibod Castro, si kapuso comedy genius Michael V, ug yang hisgutan nga karong panahona, laughter is the best medicine. Samtang naka-ECQ ta, atong mahinabi ang usa sa kapin 90 ka mga doktor nga padayon nga nagserbisyo sa publiko pinaagi sa online. Ug atong makauban ang convener sa Kusina Collective nga gilangkuban sa mga dagkong hotels ug professionals nga naghatagan sila og tabang sa atong mga frontliners. Unsa ka ang dagan sa panahon karong adlaw? Makasinati ang Metro Cebu ug partly cloudy skies kadunay pagtutaligsik. Ang kainiton sa panahon ana sa 25 nato sa 32 degrees Celsius. Kay maayo man ang dagan sa panahon, pwede kayong manglimpyo sa inyong mga tugkaran basta lang ayaw gyud pag-abot sa tugkaran sa inyong silingan. Ug karon ato nang kumustahon akong partner alang sa iyang Biz Talk, kauban si kapuso comedy genius Michael V. Cecil, kumusta? Thank you, partner Nico. Kumusta ka din ha? O, kamo mga kapuso, kumusta na mo? Bangon-bangon na, rise and shine mga kapuso. It's another beautiful day to enjoy our lives. Busa, tutok lang din sa GMA Regional TV Live kay karong buntaga sa Bistalk. Hisgutan nato ang laughter. Nganong laughter ang atong hisgutan kay importante kayo kini mga kapuso sa ato ang mental health. Kailangan aduna sa tay mga kalingawan o syempre kana mga butang nga mga pakatawa usab kanato, di ba? Dili lang puro mga bad news ang ato ang kailangan paminawon karon. Importante usab nga maglingaw-lingaw ta kay adunay bag-ong online offering ang GMA Network. Busa sayran ta na karong buntaga walay lain kun dili makauban nato ang hari sa komedya walay lain ang ato ang kapuso genius Mr. Michael V. Bitoy in the house. Panahon to believe. Good morning, Sir Bitoy. Daghang salamat for granting our interview. Nako, walang anuman. Wala naman akong ginagawa literal. Kumusta po kayo and kumusta po yung family nyo? Okay lang, okay kami and awa ng Diyos at dahil nga sa pagsunod natin sa mga batas at sa mga pinatutupad ng gobyerno, we're doing very, very good and well, sana ganun din lahat ng mga nasa kanilang mga bahay ngayon. Stay home, stay safe. I'm sure ang sayo niyo po dyan sa bahay kung ikaw yung kasama. Pero sir, how do you keep yourself busy, sir? Habang nasa loob lang ng bahay, ano yung mga ginagawa natin? Ano yung mga creative na mga ginagawa natin habang nasa loob lang po ng bahay? Alam mo, Cecil, ako napakarami kong hobby dito sa bahay. Kung makikita mo sa background, andyan ang music, andyan ang art, andyan ang crafts. Marami talaga. Kung tutuusin, parang hindi ako mauubusan ng gagawin dito. Kaya lang syempre nakakamiss yung yung social interaction, yung paglabas mo, dining out, yung mga ganung bagay. At saka yung kasi ako 50 anyos na ako. Syempre namulat ako dun sa ano ka ba? Hindi halata. Akala ko ano ka ba? Hindi. Ano akala mo sa akin? 25?
Anyway. Oo nga. Nawala na tuloy. Hindi. Ako hindi nawawala. Hindi, Sige. ako bilang old school na tao, ano talaga ako, mahilig ako sa human interaction. So yun yung inahanap ko talaga. Yun yung nakakamiss ngayon. Pero hindi nga rin tayo dapat maubusan ng gagawin kasi madalas pagka yung wala tayong ginagawa, diyan pumapasok yung mga hindi magandang thoughts. Kaya dapat Oo nga. lagi rin tayong magpaka-busy. Oo. Sir, do you miss going to work and, being with the other cast members of Bubblegum? Yeah. Oo. Like right now, sige, pag-usapan natin mamaya yung tungkol do sa bago ng GMA at yung Kapuso Comedy. As much as pwedeng gawin online yung bagay na kagaya ng trabaho na ginagawa namin, syempre nakakamiss talaga yung makikita mo sila. Yun nga sabi rin ng mga kasama ko sa Bubblegum at sa Pepito Maniloto, parang hindi na raw nila ito take for granted yung everyday thing na ginagawa namin simula ngayon kung mababalik na yung kung malilift na yung quarantine, kasi yung mga maliliit pala na mga bagay na yun pala yung mga namimiss mo. Totoo. And kayo pa, super close na kayo. Oo nga, 25 years and counting. And speaking of 25 years, maraming adjustments din na ginagawa yung Bubblegum and even you yourself, Sir Bitoy. Eto nga, may online offering tayo, Kapuso Comedy. Let's talk about the latest, YouLol. YouLol. Huwag kayong malito, ha? Ang pronunciation nito is YouLol. Ang ibig sabihin niyan is You Laugh Online. Yeah, yan yung official comedy channel ng GMA sa YouTube. May diyan merong mga official accounts din sa IG, sa Facebook at saka sa Twitter. Pero under one umbrella lang yan, GMA YouLol. Yeah. Ayan, so you're bringing comedy from your home to our home, Sir Bitoy. Oo, tama. Ang mapapanood dyan, mga curated content. Merong mga kinuha sa mga lumang shows, may mga kinuha sa mga bagong shows, pero magkakaroon din ng mga original contents na gagawin namin exclusively online. Hindi lang yan sa sa Bubblegum, hindi lang sa Pepito Maniloto. Kasama rin diyan yung mga ibang shows kagaya ng The Buba and Tekla Show, yung Dear Uge, at saka yung iba pang mga dati pang mga comedy programs sa GMA long time ago. Any message po sa mga fans nyo dito sa Central and Eastern Visayas? Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta kahit ganitong medyo may krisis sa bayan natin. Advice ko lang sa inyo na pasayahin ang mga sarili nyo kasi di ba may kasabihan na laugh is the best medicine. Pagka masaya ka at masaya ang puso mo, definitely maganda yung mga resulta ng mga gagawin mo. Kaya keep on smiling, keep on laughing, stay home and stay safe. Daghang salamat po at pinapasaya niyo po kami, yung mga puso namin. Daghang salamat talaga, Salamat Sir Bitoy. din, Cecil, ngayong umagang to. At so ilang taong ka na nga? 25 nga ba? Tama ba ako? Plus 10. Huy, ikaw talaga. Nakwento tuloy this morning. Si Sir Bitoy talaga, nawawala na naman ako. Hindi, sir. Yun na nga, Sir Bitoy, thank you so much for bringing quality entertainment to our homes through YouLol. Daghang salamat No po, Sir problem. Bitoy. You're welcome. Everybody's welcome, lalo ngayong mga panahon na to. Thank you, Cecil, and thank you sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ngayon. Maraming salamat. Daghang salamat, Sir Bitoy. Ingat po kayo. See you soon. And that was Michael V. Bitoy, mga kapuso, nga nangimbitar ka nato na mag-subscribe na online sa GMA Network offering nga YouLol. Kay anaa din ha ang quality entertainment, quality comedy shows nga dadit sa GMA Network alang kanatong tanan aron usab kita sud sa ato ang mga panimay, dili kita laayon og syempre mga tawa kita, laugh online, mga kapuso, pinaagi sa YouLol. Ug daghang salamat usab sa inyong pagtutok dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.
Mga kapuso, balik din sa GMA Regional TV Live. Ding panahon sa ECQ siguro ang uban kanato naglisod pag-access sa ilang mga doktor. Kung doon naman sila ibuot ipakonsulta sa ilang mga gipamati sa lawas. Ang uban siguro nagpanagana mo adto og ospital. Kay bao ba mga kapuso nga dunay inisyatibo sab kining mga doktor sa Subo alang sa gitawag nila nga telemedicine ug kini atong sayran karong buntag dinhi sa spotlight. Makauban nato sakop ni siya sa Subo Volunteer Doctors Online, si Dr. Marlo Batukan. Good morning, Doc. Thank you for having me here. Thank you for joining us. Can you tell us more about this concept, Doc? Kining online nga pagpakonsulta o telemedicine? Subo Volunteer Doctors Online, that's an online free consultation that we offer for the people of Cebu. And this is through the efforts of doctors who volunteered to give out their free services, using the platform ng Facebook Messenger, which is familiar to majority of Cebuanos. So kung dunay mga buot silang ipakonsulta, Doc, mo chat lang sila sa inyong grupo, bali? Depende sa espesyalista. Mo send sila og message. Send sila og message, mo visit sila sa page. Importante mo agree sila sa terms and conditions of this service because we want to understand nga atong gigamit diri is telemedicine, no? It's not equivalent to the actual physical examination, no, sa pasyente. There are limitations of telemedicine. So for this kind of consultation, we cannot entertain emergency cases. Nga tuwa lang katulang dili emergency nga kaso nga matubag sa mga doktor online. Kamo unta, Doc, mga doctors, mas mo prefer gyud unta mo physical examination, di ba, Doc, sa inyong pasyente, makita gyud niyo personally apan tungod ani sitwasyon karon? Yes, mas maayo unta apan tungod karong panahon nga sirado ang kasagaran ng mga clinics sa mga doktor. That's why we came up with this service, no, nga makatabang mi sa mga tao nga naglisod karon og pangita sa mga doktor regarding sa ilang nagkadaiya nga mga problema nga ipakonsulta. This is voluntary sa, Doc, sa inyong makaubanang doktor. Yes, this is voluntary sa mga doktor. We started with 6 doctors and now we are actually 92 doctors and 1 lawyer with us in this group. Sa mga nagpangutana, Doc, pila may bayad aniyo? Libre ba niyo kung magpakonsulta? Libre na yung atong konsulta, no? That we would like to emphasize that na kini nga serbisyo amo ang giawag ang mga pasyente mapakonsulta, libre ni siya. And libre ta hangtod ang kini nga grupo hangtod lang ni siya sa ECQ. Once mawala na ang enhanced community quarantine and moabli nagbalik ang mga clinic, we will try as much as possible na balik na sa normal. Pero kung doon na kinahanglan, Doc, sa inyong pasyente, unsa man i-refer ninyo sa lain nga espesyalista sa makaubanan yung doktor? Yes, kini nga platform daghan nga doktor na online, no, lain-lain nga specialist. Kasagaran na nila specialista na atay cardiologist, na atay endocrinologist, rheumatologist, nephro, na ay urologist, na ay general surgeon, orthopedic surgeon, na apoy dentista. We also have dermatologist. And also for cases nga katong mga maglisod og tulog, na ay anxiety tungod sa atong condition karon sa COVID, we can refer this patient for counseling, no, sa ato ang mga friend from University of San Carlos psychologists and sa SINMA. At the same time, Doc, kani pod inyong efforts nakatabang sad ni sa inyong makaubanan pod ng mga healthcare workers nga ana sa mga ospital, di ba, Doc? Labi na ninyo dining nag-atiman sa mga COVID-19 nga mga cases? Yes, that is one of the goals of our group, no. Number one, ang una namong goal is makatubag mi, no, sa mga pasyente nga nanguhulog tabang medikal. Ikaduha, we can help our hospitals and emergency room nga ang pasyente dili magdasok dito sa ospital, no, para lang magpakonsulta sa dili emergency nga cases. Ikatulo, we want to encourage also other groups of doctors, the LGUs and the non-government organizations, no, to organize themselves and come up with this same platform to be able to help our patients. How can they contact you? Kung ano yung mga services kag i-offer po, Doc? Na ba na specific oras po, Doc, available ang consultation? Yeah, the page is actually open 8 o'clock until 8 o'clock in the evening, up to 10 o'clock in the evening. But nagya po yung mga magpadala na po mga messages or inquiry up until 3 o'clock in the morning. No? So matubag na namo sila the next day na. So basically, we will try as much as possible to entertain all messages sa page. Are you strictly for Cebuano only patients, Doc, or pwede sad mo sa gikan sa ubang lugar? Well, we actually try to serve the other areas, but we realized na maglisod mi og pangita og referral, no? For example, na ay mga pasyente nga kinahanglan gid sila moadto og ospital kay dili makaya through online consultation. That's why as of this moment,
strict lang gyud mi para sa mga naa sa probinsya sa Sugbo. Siguro Dok, karong panahon na Dok, ang uban siguro mga tao murag iluom sa ilang gibati, ilang magipamati sa lawas kay murag magpanghadlok, moadtog doktor, moadtog hospital, unsay imong matambag kanila Dok? Yeah. That is true, Nico, no? Tungod na mataas ka yung anxiety level, mahadlok magto sa hospital kay dili gusto matakdan or mahadlok makakuha hinoon sa COVID. Daghan ang uban nga mga sakit, sama sa heart problem, sama sa cancer, no, nga napasagdan tungod kay ang pasyente dili sila makakonsulta. And then well, maghulat sila pinos ako ma-lift ang ECQ. So daghan ang nagantos-antos. So that is why we are hopefully being able to help to this group of patients, no? That's our goal. So di gud angayan Dok nga baliwalaon ang ilang gipamati sa lawas. Well, kung naatay gipamati, mas maayo kung makapakonsulta ka sa doktor, moadto ta sa doktor. Pero kung wala tay makita na doktor, we can try to help them online. Finally, Doc, coming from you pod mga frontliners ini atong gubat war batok sa COVID-19, unsay matabang sa mga ordinaryong tao aron maingon ta nga murag mas mapasayon ang inyong trabaho, ang inyong tahas karong panahon na? Yeah, that's a very good kuan. Importante lang gyud no nga dili lang gito maginahi og ulo kay ang number one lang gyud nga makatabang nako nga dili ka magawas-gawas. The more ka magsige og gawas, the more ako exposure. The more ka makakuha sa virus, no? Dili tanan nato mamatay tungod sa virus, pero importante nga ang atong ulian nga balay naa man gyud mga kauban nga tiguang masakiton, sila ang labing dali maigo ng ini nga virus. So importante gyud kung pwede mag-urong sa balay, mas maayo mag-urong sa balay. And kung magawas man, magamit ka sa atong mga protection, no? Mag-mask, manghunaw sa kamot, permanente, bisan og naalang sa sulod sa balay. Thank you so much for joining us this morning. Nagpasalamat mi Doc sa inyong inisyatibo sab alang sa atong mga kaigsunan. Daghang salamat kang Dr. Marlo Batukan. Thank you for having me also. And pwede ko mo request? Yes, Doc. Go ahead, Doc. Yeah. I just want to take this one. If it's okay, I would like to greet my wife. No, she is one of the volunteers to the Sugbo volunteers, doctors online, and she's one of our secretaries page, and she passed the bar exam. We want to express our congratulations. Congratulations, Attorney Batukan. Yeah, thank you. Daghang salamat Dr. Marlo Batukan o God bless Doc sa inyong kampanya. Thank you, Nico. Thank you. Mubalik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ka mga kapuso din sa GMA Regional TV Live, maghiskutag kaon ning mga higayuna mga kapuso dinhi sa Sugbo ug ning panahon sa ECQ. Dunay inisyatibo nga gilusad sa mga Sugboanon nga nagpakabana aron pagtabang sa pagpakaon labi na sa mga frontliners ining gubat batok sa COVID-19. Mao kini gitawag nila nga Kusina Collective. Ning mga oras atong mahinabi karon kanhi Tourism Officer Joselito Boboy Costas nga mo'y convener ning maong advokasya. Good morning, Sir Boboy. Good morning, Nico. No, it's nice to see you again, and good morning to all our televiewers from the Central and Eastern Visayas. Thank you so much, Sir Boy, for joining us. Nice to see you again. Can you tell us more about this advocacy ninyo, sir, ang inyong gibuhat karon nga programa Kusina Collective? Okay, Kusina Collective is actually a group of volunteer citizens committed to give COVID frontliners, medical or non-medical, good, clean, and fair food. Our collaboration has started since 2016, and we wanted to continue it, especially now in these trying times. Kinsa may mga miyembro ninyo ani sir nga kauban ninyo sa inyong advokasya o sa inyong kampanya? Naapod tayo mga individual volunteer members coming from the academe, coming from mga farm owners nato, mga entrepreneurs, and even mga committed individuals nga gusto pud motabang nato sa atong kausa karon. Adlaw-adlaw sir mo provide mo kaon sa atong mga frontliners. Yes, Mondays to Saturdays ra Nico kay ganahan pud taon nimo pahuway no kay imagine ang atong volunteers, they go to hospitals, beneficiary hospitals, kadua sa kaadlaw, no? First, in the morning for the morning shift, and second, in the afternoon for the afternoon and evening shifts na mga
snacks. Gawas nga lamian nga pagkaon, Sir Boy, of course, mga pang world class pag yun nga pagpreparar kay labi ng mga hotels ang sagad sa inyong mga partners. Yes. When we started this group, we said to ourselves na we should provide our frontliners with nutritious and energy boosting food. So we would also like to emphasize that our food are local, meaning kanang mga biko, mga mani, for example, sweet corn, because we also want to help our local farmers today, no, especially nga ang ilang farm produce kinahanglan pud nga ma-dispose, no. Tubot pa sabot, sir, gawas nga locally sourced pod, makatabang pa mo sa local economy sad. Yes, mao pud na ang usa nato nga gitan-aw nga we at the same time, no, we're helping the COVID frontliners, we're also helping the countrysides with our local farmers. At makatabang sad ni sir, matawag ta sa mga frontliners kay of course pampagaan para makalahutay sila sa ilang duty o makakaon sad din sila og mayuntang mga lami gud pod nga mga pagkaon. Yes. In fact, every weekend, mag-menu planning me. So, our chefs schedule or plan what will be the snacks in the coming week with the supervision of a volunteer nutritionist who's also a farm owner in the person of Miss Eliano Rivera of Healing Presence, who's actually been, very active since day one. What's next for the group, sir? Ma-extend pa man ng ECQ, padayon gihapon ta ani sa atong advocacy o unsaon pag-source out pa gyud, sir, sa atong mga ingredients, sa atong mga gamit pangluto. Nico, we hope this health crisis will end soon, no? Because nobody wants this. But for as long as we still have the support of the volunteer individuals, we still have the support of our donors, no? We will continue this. We will continue with feeding our COVID frontliners for as long as there is a need for them to have that nutritious and energy boosting snacks. Finally, sir, basig doon na kay gustong panawagan pa sa mga, basig doon na pa yung mga ubang sektor nga willing sab mutabang nining inyong inisyatibo. Yes, I'm calling every Cebuano, no, or kinsay malumo ang kasing-kasing din no, nga nagkinalan pa taog tabang alang sa atong mga frontliners. You might ask nga ng frontliners man, tungod kang frontliners, they are doing for ourselves what we cannot do ourselves, no? So kana lang unya ako kung gihangyo ang mga viewers nato nga stay home lang ta, no, kay kung dili ta kung magsige tag lakaw unya dili importante kay tungod lang maglaag o magunsa kanusa pa man ta mahuman, no, kinahanglan na ta nga mahuman aning atong pagkwarantina sa atong mga tanan nato. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga ug hinaot nga magpadayon kining aning mga inisyatibo. Thank you so much, Sir Boboy Costas sa Kusina Collective. Thank you, Sab Nico, and mayong buntag. Thank you, sir. Good morning. Taliwa nining gibati karon siguro nga kakulba og kabalaka sa uban nga muduol sa mga ordinaryo nga mga doktor ug moadto mismo gyud sa mga clinics tungod sa ilang kahadlok. Migawas gyud hinuon kining konsepto sa telemedicine aron pagtabang sa mga nanginahanglan. Samtang sa lain natong nainabi baguhay lang si Sir Boboy Costa sa Kusina Collective di gyud angay igsapayan ang panginahanglanon pod nga nutritional food alang sa atong mga frontliners nga nakigubat alang kanato mao nga ila kining kanunay regular nila nga padad-an og pagkaon alang sab sa ilang maayo og piskay kaayo nga panglawas. Samtang bisan pa sa kalisod nga atong nasinati karon pahinumdom ni kapuso comedian Michael V nga di gyud angayan nga kalimtan og matod pa gikinahanglan gihapon nga mukatawa ta tungod kay laughter man is still the best medicine. Miawhagan ni siya sa pagbisita sa bag-o nga online channel nga Yulol alang sa pampagaan nga mga eksena o mga kalingawan karong panahona labi na nga naglisod ang kadaghanan. Sa di pataman na milit mga kapuso, dahil mensahe alang kaninyo, only a life lived in the service to others is worth living. Gikan kang Albert Einstein.
Daghang salamat mga kapuso sa pag-uban sa laing adlaw na sab dinhi sa atong pagpanag-uban sa GMA Regional TV Live hangtod ugma na usab mga kapuso, please stay at home.